Hi guys, mayong hapon. Tingog na si guys. Welcome to my vlog again. Again and again and again. Ako din si Pag-asa guys, ug kining among driver si Paglaom. Ug kining amo ang mga co-actor na sa likod. Ano yung mga gapito dito sa planet Earth. Minghoy kay meron guys, kay hangtod karon na pa jud mi sweldo guys. Ambot. Pait na kay itlog ba? Puros na ginamos ang ginasudan. Abdo na nga ikaw kinapa. Karon na guys. Abdo na nga ikaw. Tinapa namin day. Kinapa. Kapukat, tinapa ko nga. Kabuhi na. May gini na pakigisot tinapa ako na jud gikaon. Ah. Bitaw guys. Maluyang hapon day sa inyong tanan day guys kay mag nangaluya jud mi sa karong hapon na. Sa may kuha na itong guys no? Ay weather update sa data murag maayo man ang panahon guys. Ay panahon maayo. Salamat sa Ginoo kay tagaan na niya og kainit karong adlaw. Maayo, salamat gyapon sa tanan. Og kanang sa may topic na to guys gini. Adto na po dito sa kuan day no? Part 2 sa kuan. Part 2 sa asaan ang presidente daw? Siyempre, naay asaan ang presidente na apoy nasa puso ko ang presidente. Sagdaan na to ng mga tao nga mubo og pangunahon na guys, kana sila mga hard loser kay na sila. Dili ila madawat nga apildi ilahang amo. Ilahang disenteng presidente kuno nga walay nabuhat sulod sa unom ka tuig nga paglingkod. Ikumpara sa karon layo kayo diferensya. O sa pagkakaroon guys, di na lang siguro kutob guys, kay murag ipangkapoy jud mi guys ba. Kapag laom napakay may istorya paglaom. Wala ko yung istorya na kay gikapoy ko yung biyahe. Ikampoy ka kay wa pa kay sweldoon sa ba. Gikapoy ko biyahe. Sa adlaw ko biyahe. Tutorial. Kamu dia mga kuan, mga silingan sa kalikbit nga kalibutan. Okay ra. May problema daw. Nya guys, magbulag-bulag lang sa ta guys. O nya guys, palihog lang po kung subscribe ninyo guys ba. Pag-invite mo sa to ang mga kaparintihan ba. Nga unta subscribe pud mo para pud kuan ba. Medyo Saan ang parinti ni mailado pud ta ba. Parpore dagang kay parinti nato dito. Okay guys. Bye-bye guys. Love you. Shout out ko sa mga subscriber na ko ha. Bye-bye.